gikan sa isla sa Sumilon sa lungsod sa Uslob, dool sa habagatang tungoy sa Subo. Maayong Miyerkules sa buntag, Subo, Kabisayan ug Mindanao. Ug tanang mga Bisaya sa nagkalalain nga kanasuran sa kalibutan nga nagachamba og tune in live sa atong broadcast karong buntaga. Na akong koneksyonan dili ta live, ako ning gi-record samtang ni buak na ang banag-banag diri sa isla sa Sumilon aron nga i-upload lang din ako ni dali-dalion aron hopefully makaabot ta sa atong normal nga schedule. Pasado alas 6 karong buntag, di gyud mahimo nga before 6 kay perting iuba pa man diri before 5:30 sa isla sa Sumilon. In fact, sa akong luyo inyo makita na takdol, ang salin sa takdol sa buwan, wa pahingpit makasawop ang buwan. Nakatumang ko sa silangan ug naa sa akong luyo ang kasadpan. Karong buntaga, mukumpisal ko ninyo, nagdako lang ako una, mag-upload ko og mga topics, mag-upload ko og ako mga komentaryo sa nagkaliling nga mga issue. Pero di gyud mahimo tungod sa kalimitado din ninyo. Maikog lagi ko nga mga guest ba makakita, magbarog-barog ko tubangan sa kamera. Kunya di man gud mahimo nga adto kusod sa among kwarto kay murag nilad kayo no nga nara ko sa sud sa kwarto sa pagkomentaryo. Plus daghan kay mga kalihukan diri sa isla nga makabira-bira. Maikog sa ko sa akong mga kauban nga ako ra intay dili makaapil sa kalihukan. So inaot makasabot mo, hopefully maka-resume ta sa atong normal nga format sa atong programa. O niya ibalik na mo sa atong among Pinoy-anan sa konsolasyon sa aming nagsubok. Pero anugon, gusto ta na kong i-explore mga possibility kung unsa inyong reaction kung akong itagi-tagi og upload. Pero ako ra una mo ay nagdako. O niya, doon ako igitagi-tagi diag upload kagahapon sa hapon. Pero akong nahibaw-an nga kung wa sa schedule, I don't know, di ba mo makakita sa notification or wa mo higayon sa pagtanaw, so dili sa makadaghan ang atong mga viewers kung atong itagi-tagi og upload nga dili sa atong naandan nga schedule. Anyway, di man gyud sayon ang pagsugod og bag-o, so hinaut makasabot lang mo ining atong technical limitations karong buntag. Dita maglangay ania na ang atong bana-bana sa kahimtang sa panahon. Northeast monsoon nisaka na sab ngadto sa Northern Luzon. Ang nahibili nato dinhi ang easterlies nga may nakaapektar sa tibuok Kabisayan ug Mindanao ug sa Southern Luzon. So hasta ang Southern Luzon nag-easterlies na sa pagkakaron. Ang easterlies ug localized thunderstorms mo'y atong mabatigan dinhi sa syudad ug sa probinsya sa Subo, sa Bohol, sa Negros Oriental ug sa Siquijor ug sa tibuok Central Visayas. Ingon man sa tibuok Western Visayas, apil na sa Bacolod ug sa Iloilo ug sa pipila ka bahin sa Mindanao, apil na sa Northern Mindanao o sa Southern Mindanao o sa Western Mindanao. Mo'y apektado sa easterlies o sa localized thunderstorms. Ang easterlies mo'y mabatigan sa mainland sa Cagayan. So hasta dito sa amihanang bahin sa Pilipinas, nag-easterlies na sila. So nisaka gyud ang amihan. So na lang siya sa Batanes o sa Babuyan Islands. Isabela, Aurora, Bulacan, Rizal, Laguna, Quezon, hasta ang Bicol region, easterlies na sab. Ang Eastern Visayas, so ang Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar, ug Eastern Samar, easterlies. Mo'y init sila. Init na hangin gikan sa Pasifiko, mo'y modominar nila. Ang Caraga na naglakip sa Butuan City, easterly sab ang modominar. Ug ang Davao region na maglakip sa siyudad sa Davao, easterly sab. So mas init sila dito kaysa nato din sa Subo ug sa Central Visayas. Maunay atong bana-bana sa kahimtang sa panahon. Unsa inyong kahimtang sa panahon? Diri sa amo sa Sumilon, wa gyud may problema sa kahimtang sa mga perting usuga sa hangin ug sigon sa mga trabahante din sa Blowwater Sumilon Island Resort. Bulungtan ni hangtod pa sa sunod tuig, sa bagong tuig kining kusog nga huro sa hangin na nabatigan sa pag niya magud sa isla, wa mo isabod ang isla. So tanan diri nga kulyada sangin among mahiaguman sa isla sa Sumilon. So bilog isugilon ang inyong aktual nga kahimtang sa panahon di sa atong comment box aron nga magsayra na ita karong sayong buntag. Niya ila ipasidaan ang pag-asa nga sa buwan sa Disyembre nga magsugod na karong simanaha. Doon na tayo duha ka bagyo nga mapaabot
Simpako layo ra to. Hinaut nga di madayon sa mga wa madayon ang bagyo nga Sikabayan nga gitagda unta kaduha gyud nga mo gitagda nga mosud karong buwana pero wa gyud makasud ang bagyo nga Sikabayan. So hopefully Simpako lang gyapon dili hopefully. Simpako dunay laing bagyo nga makasud karong Disyembre nganlan siya og Kabayan. Mao nay naa sa listahan sa Pag-asa. Kasagaran sa mga bagyo nga mosud sa buwan sa Disyembre sigon sa Pag-asa, ari gyud motugpa nato dinhi sa Kabisayan, either Bicol region labing taas or Eastern Visayas or Caraga ang kinaubsan. Kaposible tupahan sa bagyo sa buwan sa Disyembre. Doon na napo ka bagyo nga nakasud sa Pilipinas karong tuiga. Katunga ra ni sa annual average na 19 ngadto sa 20 ka mga bagyo. Ang bagyo ra ba nga mosud sa buwan sa Disyembre mas kusog kaysa naandan. In fact, ang bagyong Yolanda nahitabo sa buwan sa Disyembre adto koreksyon sa Nobyembre sa 2013. So kining mga bagyo sa last quarter, labi na mga bagyo ato sa El Nino, mas kusog kay siya kaysa naandan. Hinaot na dili sama ka grabe ang bagyo kung si Bago doon naman yung moabot sa atong Philippine Area of Responsibility. Pero ang bagyo, ato sa Pag-asa, dako kay ikatampo sa pagpalambo sa atong supply sa tubig. Tungod sa kanhit sa atong uwan, tungod sa El Nino, makapasalamat ang doon ay bagyo. Simpako, puro pangayo lang tiling bagyo nga kusog sa kayo. Pero ang uwan nga ibobo sa bagyo, dako ikatabang sa pagpalambo sa atong nagkanihit na nga supply sa tubig dinhi sa labi na sa syudad o sa probinsya sa Subo, labi na sa Metro Cebu. Gawa sa bagyo, makatampo sab sa pagpalambo sa atong supply sa tubig ang Intertropical Convergence Zone, ingon man ang shear line or ang habagat sa nangaging mga buwan o ang amihan karon. O ang amihan, menos siya og bagyo kaysa habagat. Kumusta man ang inyong kinakusgang pamahaw? Karong buntag, ari na ta sa atong presyo sa lana, akong gilili ang world market dahil sugod sa itong programa karong buntag, ang dili maayong balita ni Saka og 2% ang presyo sa lana sa world market. Tungod ni sa anticipation nga ang OPEC Plus, kining Organization of Petroleum Exporting Countries plus non-OPEC countries sama sa Russia, nagipanguluhan sa Saudi Arabia, gitakda og gipaabot na makahukom gyud pag-extend sa ilang production cuts hangtod sa bagong tuig sa 2024. So sila matagbaw sa dako kay nilang ginansya, dako kay burot sa ilang ginansya tungod sa ilang pagpabiling artificially high sa presyo sa lana karong tuiga. Gusto silang mo extend pa gyud sa magpabiling taas ang presyo sa lana ug nga mosamot mo padayon pagburot ang ilang ginansya unya sa bagong tuig 2024. Kay ang Russia lagi gusto nga makakita og dugang kwarta, makapadayon sa aron makalahutay siya sa gubat sa Ukraine. Samtang ang Saudi Arabia nakinahanglan og dugang kita aron padayong balanse ang iyang budget o padayon siya maka-invest ining mga alternative sources of energy. Pangandam sa umaabot nga katuigan kung dili na uso ang lana, kung mahimo nang mas viable ang solar power o ubang mga alternatibo nga mga tinubdan sa enerhiya. So pamintaha gining ila. Sila na nagpiesta karon sa kadako nila ginansya sa industriya sa lana. Sila pag yun maoy gusto nga mo dominar sa bagong hugna sa mas hopefully mas limpyo, mas barato na mga tinubdan sa enerhiya sa umaabot nga katuigan. So mo na dili maayong balita sa pagsaka sa presyo sa lana by 2%. Sa ito pa, $2 kada baril ang saka sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Human sa ikaduhang adlaw sa trading gahapon sa Martes. In fact, ang ikabalak-an yun sa mga oil traders, so muna yung rason nga nisaka na sab ang presyo sa lana sa world market, kay tiling mas dako pa jud ang laslas sa produksyon na ipatuman sa OPEC Plus unya sa bagong tuig sa 2024. Hinaot pa unta nga di sila magkauyon, kay doon na may luna sa panagsungi. Nawa na ang takdol tungod na ni baga ang panganod diri sa ako na himutangan sa isla sa Sumilon. Kadto inyo nakitaan nga gamayng lingin sa akong luyo mao to ang takdol na salin sa takdol kay ang takdol sa niaging adlaw raman. Ari na ta sa
Atong bag-o mga kaso sa COVID-19 nga gi-report sa Central Office sa Department of Health, doon natay 132 ka bag-o mga kaso sa COVID-19 sa tibok Pilipinas. Kahapong adlaw, Martes, doon ay 3,148 kaaktibo nga mga kaso. Mao ni mga pasyente nga nabilin sa itong mga ospital ug isolation facilities sa tibuok Pilipinas. Ang Central Visayas doon ay siyam kapag kaso. Kagahapong adlaw, so single digit ang kinadaghanan mao ang Cebu Province nga dunay 6, ang Cebu City dunay 2, ang Negros Oriental dunay 1 ka bag-ong kaso sa COVID-19. Ang Bohol way bag-ong kaso, ang Negros Oriental way bag-ong kaso, ang Lapu-Lapu City way bag-ong kaso, ang Mandawi City wa say bag-ong kaso, ang Siquijor wa say bag-ong kaso sa COVID-19. Ang atong active cases sa tibok Central Visayas, mga pasyenteng nahibilin sa itong mga ospital o isolation facilities sa Subo, sa Bohol, sa Negros Oriental o sa Siquijor, niabot og 154. So kapit niya mas datos ang atong mga pasyente. Ang kinadaghanan mao ang Cebu Province doon ay 44 ka-active cases. Ikaduha ang Cebu City doon ay 37 ka-active cases. Ikatulo ang Bohol doon ay 36 ka-active cases. Ikaupat ang Negros Oriental doon ay 12 ka-active cases. Ikalima ang Lapu-Lapu City doon ay 11 ka-active cases. Ikaunom ang Mandawi City doon ay 9 ka-active cases. Ug ang ikapito mao ang Siquijor nga doon ay 5 na lang ka-active cases. So hapit na kita makahilwas gikan sa COVID-19. Di nang una ta mo kumpiyansa, padayntang maniid, padayntang mo patigbabaw sa medical health protocols, padayntang musulob sa itong face mask sa crowded areas, padayon ta nga pulikay sa kinahanglan mga tapok-tapok o padayon ta og may adlong sa way kapuslanan nga mga kiat-kiat. Samtang pila man ang atong mga kaso sa COVID-19 sa weekly basis sa comparison sa data sa nangagi nga mga semana. Matod sa Department of Health, doon natay 1,218 kabag-o mga kaso sa COVID-19 sa semana sa November 21 to November 27. Sa ato pa sa niagi ning semana. Mao ni kinatasaan sa niaging unom na semana. So nisaka ang ato mga kaso sa COVID-19 o mao ni highest in 6 weeks. Mao ni ikatulong na sunod-sunod nga semana nga nisaka ang mga kaso sa COVID-19. So may nang makakita bata sa trend, wa mo us-us, wa mo plateau, kung dili nagsigi og saka. Anam-anam ang pagsaka, manawa kay ta maalarma, pero nagsigi og saka ang presyo sa koreksyon, ang mga kaso sa COVID-19 sa niaging tulo na kasunod-sunod nga semana. Gipahibaw sab sa Department of Health na nag-average sa 174 ka bag-o mga kaso kada adlaw sa niaging semana. Sa bag-o mga kaso, 11 ang classified nga severe o critical. So dili tanan nga mga kaso ang mild, dunay grabe ang kahimtang sa COVID-19 sa mga kaso. Dunay mao ni lowest tinon nga tali sa 4 ka semana, pero dunay 11 nga namatay gikan sa Nobyembre 14 ngadto sa Nobyembre 27. Sa ato pa karong buwan Nobyembre 11 ang namatay tungod sa COVID-19. So di gihapon kakumpiyansaan. Doon na gihapon yung mga komplikasyon ng COVID-19, labi na kung ang matakbuyan simbako mao ang mga senior citizens sa 60 anyos pataas o ang mga persons with comorbidities. I-compromise ng daan ang ilang immune system, posibleng resulta sa komplikasyon ang kung matakbuyan sila COVID-19. So padayon ang gihapon ta nga magmatmon. Gikas COVID-19 mo ambak ta ngadto sa Kongreso, lahi ra gyud ang attitude sa ato mga kongresista kung sila nay maatakihan. Kung ang uban ang maigan, wa gyud sila pangilabot, wa gyud sila akong gipasabot kining SMNI, kining TV network ni Apollo Kibuloy. Daghan na kining pakauaw ang SMNI. Pila na ka tawo ang ilang gi-red tag. Pila na ka mga opisyal ang ilang gipakauawan. Pila na ka pribado nga mga individual ang ilang gipanggukod sa ilang mga komentaryo ug sayop nila nga mga kasayuran. Iyatoy gihimo ang atong Kongreso. Hagbay rang giawhag ang Kongreso, imbestigahan ninyo ang SMNI o ang ABS-CBN inyong gisiraduan. Wa man to'y kalapasan ng ABS-CBN, wa ninyo i-renew ang prangkisa. Kini kang Kibuloy kalaroan ng fake news. Kaklaroan ng ilang sayop nga mga kasayuran. Kaklaroan ng irresponsible journalism nga wa man mo gihimo. O wa gyud sila gihimo. Napupos sila ang termino ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, wa gyud sila gihimo.
Napupos na lang ang unang tuig sa Marcos administration, wa gyud sila gihimo. But finally, sa diyang ang SMNI ni atake na ni House Speaker Martin Romualdez, aperting karakara sa Kongreso. Ugma dayon. Nobyembre 30, ilang imbestigahon ang SMNI kang paspasa. Gahapon pa ng privilege speech. Imbestigahon dayon ang SMNI nganong nangatake sa Speaker sa House of Representatives. Kahibaw ta diha sa House, why demokrasya? Kung sa'y gustong Romualdez, mao'y matuman. Mura na sila mga itoy-itoy. Ining sugo Romualdez, mag-ilo 15 matuman sa sugo. So, ang House of Representatives mo imbestigar sa SMNI sugod ug mga adlaw. Kini tungod sa pasangil sa SMNI, sa usa sa mga program handler sa SMNI, na si House Speaker Martin Romualdez, perting dako ang gasto, perting dako ang usik-usik sa kwarta, sa buhi sa katawhan, sa iyang way kinutuban nga mga biyahe. Kay tanang biyaheng Marcos, kuyog baboy mo siya. Gipanghimangkag sa House of Representatives na nigasto sila og 1.8 billion pesos sa mga biyahe ni House Speaker Martin Romualdez. Wa sila mosulting pilay gasto, doon na ginigasto ang biyaheng Romualdez ang mag salig siyang tanan sa Malacañang mo, kapyot lang siya sa aeroplano. Doon naman sana siya iyang kaugaling mo mga delegasyon. Kaya wa man nagdungog si Martin Romualdez nga tihik ug daginutan, labi na kung kwarta nga dili iya. Pero ilang gipanghimakak nga niabot og 1.8 billion pesos ang gasto sa mga biyahe ni House Speaker Martin Romualdez. Matod sa House of Representative Secretary General Reginald Velasco, wa sila gitaguan sa ilang mga transaksyon, pero asam nila isulti pilay gasto ni Romualdez sa iya mga biyahe. Matod ni Velasco, kining Secretary General sa House of Representatives, nga pinaburot ra sa ning kantidad sa travel expenses nga gibutiyag sa SMNI. Mao ni nga ang mga kongresista nagkarakara sa pag-imbestigar sa SMNI. Wa sila labot sa irresponsible journalism sa SMNI kung lain ang maigan, pero karon nga ang speaker na mo gipunterya bantay lang si Kibuloy. Imbes amot patungahon ba kalis Kibuloy? Isip mo itag-iya ini mong TV network o ang mga abogado ng Kibuloy o mga broadcasters rin ni Kibuloy mao'y pistahan diya sa House of Representatives. Usa ka program handler sa SMNI ni ingon dunay tinubdan sa Kongreso nga nitug-an niya na perting dakuas gasto ni Romualdez sa iyang mga biyahe. Na human adto nag-privilege speech dayon diha sa House Plenary si Quezon Representative J.G. Suarez ug iyang giauhag ang iyang kauban mga kongresista sa pag-imbestigar sa SMNI. Ang House Legislative Franchises Committee mao'y itakda nga mo imbestigar ni Romualdez. Koreksyon, sa SMNI ang network ni Kibuloy. Si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong mo nipasaka sa motion sa paglusad og congressional investigation ugma dayon Nobyembre 30 ug way bisan usa sa mga kongresista nga nisupak. So kanang House of Representatives unsa lagi isugo ni Romualdez, what Romualdez says goes. Mao na nga ang House Committee on Legislative Franchises ni pahibaw dayon nga ilang imbestigahon ang Sunshine Media Network International SMNI ni Apollo Kibuloy. Ugmang adlaw Nobyembre 30. So atong atangan kung galingon pa pag-ayo sa mga kongresista ang SMNI o puno sa kaikom ang ilang pag-imbestigar ining pasangil patok ni House Speaker Martin Romualdez. Ang SMNI musukol ba sa House of Representatives o mangayo dayon og pasaylo ining ilang kalapasan nga giingong kalapasan nga nahimo batok sa katungod ni Romualdez. Samtang sa laing balita, si Senador Risa Hontiveros ipasaka na og resolusyon nga nag-auhag sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. pagtugot sa investigasyon sa International Criminal Court. Gihimo ni Hontiveros dason sa naunang tulo na ka-resolusyon nga gipasaka diha sa House of Representatives nga sama ang katuyuan. Natubutan ang mga investigador sa ICC nga makasud dinhi sa Pilipinas. Ang nakalahi ni Hontiveros, karon ang Senado papugos na sa pagtuki ini. Kaya wa man ni tingog-tingog ang Senado labot ini maong kontrobersiya nga by the way akong gisulo parehang color sa dahon no ako komentay pero kanito tanaw sa mainland o sa Oslo mao nang mainland sa Oslo tungod na sa murag golden tungod sa sunrise tungod sa pagsidlak na sa adlaw diri sa Oslo
kadlawon pa diri sa amo wa pay alasay sa buntag pag-record nako ini ug mao ni ang murag usa sa mga magical na oras sa buntag no nga dili pa kay harsh ang kahayag sa adlaw. So niauhag si Ontiveros na sama sa House of Representatives ang Senado mo auhag sab sa Marcos administration nga tugutan dili babagan ang investigasyon sa International Criminal Court sa mga pasangil sa crimes against humanity batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Pero nisupak dayon si Senador Amy Marcos ang maguwang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Matod ni Amy, mas man gusto mong gubot. Mayawa ni Amy. No? Kung ipa-investigar di ay si kanhi Presidente Rodrigo Duterte maggubot ang Pilipinas, kung siya yung pasabot, magkodita. Kung siya yung pasabot, na armadong puwersas Duterte. Kung siya yung pasabot, magkrumitado Duterte. Kung pasunod din yung mga investigador sa International Criminal Court. Di din na-civilize sa mga Duterte. Sama subang mga sinumbong, di sila mutubag sa mga pasangil batok nila. Ipaagay din nila og braso. Ipaagay din nilang linigwatay. Amot nakarealize ba si Senador Amy Marcos sa kangilad din ng iyang implikasyon siya papasidaan nga magagubot ang nasod kung pasudlon ang mga investigador sa International Criminal Court. So, kung sa man din ang sense of impunity sa mga Duterte, unlimited. Bisag wa na sila sa gahom, di gyapon sila madutlan o balaod. Sa kabright ani Senador Amy Marcos ay pataka na siya og buka siya baba. Gawas pa niingon si Senador Amy, di ko no i-prioritize ang investigasyon sa International Criminal Court. Ang ngayon ko nung tutukan ang nagsaka nga presyo sa mga palaliton. Di man ko na exclusive. Mahimo man nga pasudlon diri ang ICC, unya kita motutok ka. Kung saon pag iyang awhagon iyang manghod, tutukan sa ang pagpaubos sa presyo sa nag-una nga mga palaliton. Dili man na nga tungod kay pasudlon ang mga investigador sa ICC, di na makatuman ang gobyerno sa iyang trabaho. In fact, ang muhimo sa investigasyon mao ang International Criminal Court. Dili ang gobyerno ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gawas pa doon mga ahensya sa gobyerno na mutabang mo facilitate sa investigasyon sa ICC. Ang ubang mga ahensya sa Department of Agriculture, wala man ilabot. Ang National Food Authority, wala man ilabot. Ang Department of Trade and Industry, wala man ilabot sa investigasyon sa International Criminal Court. So, ito taphaw og jutay ang objection ni Senador Amy Marcos. Sa iyang bahin, si Senador Bato de la Rosa ningon nahiubos siya ni Senador Risa Hontiveros kay suod no kaayon de la Rosa, iya maning classmate sa Philippine Military Academy ang bana ni Hontiveros na biyuda man ni si batanon pa kay ni Risa Hontiveros nga na biyuda. Maningon si Bato, iyan ang giisip si Risa nga suod kay niya. Kay iyang bana, iyang classmate sa PMA. Kung sa man ni si Senador Bato de la Rosa, iyang tanaw sa Senado sa Uray, amiguhay, amigahay din na sa Senado, dili din ang pagtuman sa ilang trabaho. So ningon si Bato, din niya tinggan si Hontiveros, kaya di pa kuno siya plastic. Di kuno niyang pahiuman si Hontiveros. Kaya suod nung takay niya, di na siya managan di Hontiveros tungod ining maong resolusyon. Sa man si Senador Bato de la Rosa, ingos de la Rosa mo, ingon si Hontiveros nga trabaho lang, di ni trabaho lang. Kaya apil siya sa mga sinumbong, apil siya sa imbestigahon sa International Criminal Court kung madayon ang pakisusi sa ICC dinhi sa ato sa Pilipinas. Pero I don't know, wabay nakasulting de la Rosa, mutabang o dili ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. magpadayon ang investigasyon sa ICC. In fact, di kinahanglan physically mo anis Pilipinas ang mga investigador sa ICC. Mahimo lang ipatawag ang mga testigo ngadto sa gawas sa nasod aron kuhaan o mga testimonya, papirmahon o mga affidavits, kuhaan o mga dokumento. Susihon ang mga detalye, ang mga sirkumstansya sa laktod nga pinatyanay sa kampanya batok sa illegal nga drugas din sa ato sa Pilipinas. Although mas ma-facilitated, mahimong mas sayon, mahimong mas paspas ang investigasyon sa ICC kung pasudlon sila din sa ato sa nasod. Sa iyang bahin, si Senador Laila de Lima niingon nga ang pagsupak sa investigasyon sa International Criminal Court mao ang pagdupa sa extrajudicial killings na nahitabo atol sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte from 2016 to 2019 sa siya pa'y nagtungkaw sa Malacañang ug sa mga pinatyanay sa Davao from 2011 to 2016 sa siya pa'y mayor o vice-mayor sa siyudad sa Davao. Kaya gi-appeal man sa ICC sa investigasyon ang laktod nga pinatyanay gipasyugan sa Davao Death Squad. So ingon si Hontiveros, pagdupa sa kalapasan sa balaod ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang pagsupak sa investigasyon sa International Criminal Court. Gi-question sab ni De Lima ang
Vice Presidente na si Sara Duterte Carpio na nung mo-offer man siya og legal opinion may tungod sa investigasyon sa ICC na dili man na trabaho sa DepEd Secretary, di man gani na trabaho sa Vice Presidente. Ingos dilima, ang ngayon magpuyo si Sara por delikadesa. Kay sama ni Bato de la Rosa, appeal siya sa posibleng lista sa investigahonon sa ICC, gawa siyang amahan. Kay siya ba yung mayor o vice mayor sa Davao, na biniluay naman sa siyang pwesto, so na siya kalambigitan na itong lakton nga pinatyanay sa siyudad sa Davao from 2011, kanusa na himong sakop ang Pilipinas sa International Criminal Court, hangtod sa 2016, paghangtod sa 2019, diya pa may pinatyanay dito sa Davao tungod na sa illegal na duga sa kampanya sa iyang amahan. So, kung doon ay delikadesa, si VP Sara, matod ni kanhi Senador Laila de Lima, ang iyan siyang mutugot sa Department of Justice, ang iyan siyang muhatag sa tanang kahigayunan ngadto sa Office of the President sa pagdesider, magpasako pa ta o dili, magpasako pa tagbalik sa International Criminal Court, pasunod na to o dili ang mga investigador sa ICC dinhi sa ato sa Pilipinas. Ug ingos de Lima, wa ka realize si VP Sara sa kabinuang siyang sulti. Ang iyang yung sulti kanon niya pasiunhan nga ang chief architect sa foreign policy mao ang presidente. Kung sa atong tahuron ang baruganan sa presidente mahitungod sa International Criminal Court. Iyat samtang iyang tahuron, ma-offer siya bisag wa i-solicit ang iyang legal opinion ngadto sa Department of Justice. So ingos de Lima, kung itahod ka sa baruganan sa presidente, ay ang offer sa imong opinion. Ang imong pag-insister nga dili angay mga investigar ang ICC dinhi sa Pilipinas is actually contrary to the wishes of the President to restudy or to study the possible reapplication for membership sa Pilipinas sa International Criminal Court. So apparently si VP Sara na magkarimao siyang sinultihan tungod sa posible niyang pagka-appeal ining maong kontrobersiya sa International Criminal Court. Samtang sa Senado, doon ay laing major nga development. Giaprobahan na sa Senado sa ikatuto katapusang pagbasa ang budget para sa sunod tuig sa 2024. Ang aprobado nga budget niabot og 5.8 trillion pesos. Pati dako ay ni budgeta kung ikumparar sa atong dagko na daan nga budget sa niaging tuig. Nagpasabot mangutang tag mas dako, mangutang tag mas daghan aron ikasustener ining budget sa sunod tuig sa 2024. Kaya mo insister man gyud ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mugasto silang mas dako kaysa atong inadlaw nga kita. Pila to ang kita gani sa Pilipinas? Mukita lang ta og 10 billion pesos a day. Ang atong gasto 14 billion pesos a day. Posible na usab na ning numeroha kaysa panahon pa man ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa kagastador sa administrasyon Marcos. Posible mas dako pa gyud ang aktual nga gasto karon. Unya posible minus gani ang atong kinitaan. Pero kung mao gihapon ning numeroha, kinatang mangutang og 4 billion pesos a day aron ikasustener sa high living, sa luxurious kay nga lifestyle ining administrasyong Marcos. So kuha ni sa pasidaan sa atong katigwangan to live within our means. Na kung unsay atong kita, mao ray atong gastuhon. Anong mangambisyon man ta og gasto sa dili wa diha. Papugos tag pangutang, maputos ta sa utang. Kung umabot ra bang henerasyon may magbayad anang utang. Timan kining atong mga utang nga gibayaran karon salin pa nis diktadura ni Marcos. Pati dugaya na. Dulan 4 ka dekada na umanapalagpot ang mga Marcos ang ilang utang ato pang gibayaran until 2025. Katong utang nga ilang gibulsa, wa man to idapat og aktual nga mga proyekto, kitay nagbayad at nagpaguod ang atong katawo nga Pilipinong pagbayad sa mga utang gikawat ni Marcos. Pasabot kining utang karon siyang anak bayran ni sa umaabot nato nga mga henerasyon. Ang umaabot nga mga kaliwatan mao'y magbayad ining utanga. Ining mature ining utanga sa mosulod nga mga katuigan. Pero wa maliksyon ang Malacañang, dako kayo ang budget gihapon sa sunod tuig. Ang botasyon 21 ang ni pabor, way ni supak, usara ang ni abstain si Senate Minority Leader Coco Pimentel. But mainly, tungod kay gisertify ni Marcos na urgent. Kini mo balaudon na mato ni Pimentel. Dili angay, kay wa may emerhensiya, wa may calamity sa Pilipinas karon. Pero ang ngayari batayanan, wa hisguti
sa press release sa Senado pag-aprobar sa budget unsa nahitabo sa confidential funds. Ilabag yung gitangtang ang confidential funds sa Office of the Vice President o sa Department of Education o sa mga civilian nga ahensya sa gobyerno. Ubos sa proseso kung karong ang Senado pasar na sa ilang bersyon sa budget, i-reconcile ni sa bersyon sa House of Representatives o niya pinagi sa Bicameral Conference Committee. Kanang BICAM, bantayan na kay posibleng ana i-restore diha ang budget ni VP Sara sa nagitangtang diri sa House o gitangtang diri sa plenaryo sa Senado. So ngayon na bantayan kay kanang BICAM hilabihan kagamhanan, mahimo sila maghimog ilang kaugaling mo budget. Mahimo dila sundon ang budget sa House, mahimo dila sundon ang budget sa Senado, maghimo sila ilang kaugaling mo budget. Although, ang bisan unsang produkto sa BICAM i-ratify na sa House o sa Senado sa di pa ipadas Malacañang para sa pirma na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang nakapait, kay bisan unsay trabaho diya sa House, kasagaran ma-ratify gina. Kay doon na naman yung signal, gikan nila Senate President Mig Subiri o ni House Speaker Martin Romualdez. Ipasalig ni Finance Secretary Benjamin Diokno, kapirmahan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang budget para sa sunod tuig sa di pa siya mubiya para sa iyang biyahe na sab sa Japan unya sa Disyembre. Ulaag na sab si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nakahulugan dugang gastuhan sa atong gobyerno sa iyang way kinutuban nga mga laag. Laing significant kayo nga development karong kung gusto tukion ninyo karong buntag mao ang makapakugang nga desisyon sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. pagbanhaw sa sabot-sabot sa Kalinaw uban sa Communist Party of the Philippines, sa National Democratic Front o sa New People's Army. Lain ning klaro kaayo na baruganan sa administrasyon Marcos nga nisukwahi. Hingpit nga nisukwahi sa baruganan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa panahon Duterte kiilang ang mga terorista, ang mga komunista karon makigsabot-sabot sa Kalinaw si Marcos uban nila. O gihangop sa Communist Party of the Philippines ug sa National Democratic Front ug sa Armadong Kusog sa Pilipinas ang sabot-sabot sa Kalinaw. So kining Armadong Kusog sa Pilipinas ron ng way buot. Sa panahon Duterte ningon sila all out war, di natag sabot-sabot sa Kalinaw kay dili sincero ang mga rebeldeng komunista. Ilang ginuntag Duterte, terorista ni sila. O karon ka Marcos sabot-sabot, okay ra sad. Okay ra sad nagsabot-sabot ta kay ang sabot-sabot mas malungtaron kaysa sige ta og gubat. Di ta kapaabot. Klaro nga baruganan sa Armadong Kusog labot ni ini, pero atong bantayan kung unsay sangkutan ini kay sa ang Communist Party of the Philippines niingon masukod ang kasinsiro sa administrasyon Marcos sa sabot-sabot kung ilang haligan o kondisyon na favorable sa peace agreement tali sa mga rebeldeng komunista o sa gobyerno sa Pilipinas. Si Father Luis Alandoni na sakop sa NDFP National Executive Council niingon andam sila makigsabot-sabot sa gobyerno kung makaayo ni sa katawhang Pilipinon. Matun sa NDF ni pirma sila ining joint communique sa resumption sa sabot-sabot sa Kalinaw pag-acknowledge na subayon gyud ang gamot ng mga hinungdan sa rebellion. Ang CPP hatag og pipila ka mga kondisyon aron nga magbudako ang kahigayon ng mulampos ang sabot-sabot sa Kalinaw. Una, tugutan ang peace negotiations na mulambo. Ikaduha, kinahanglan nga tangtangon ni Marcos ang tanang mga babag sa Kalinaw nga pamugos ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So, unsaon man, i-release ang tanang NDF peace consultants nga gipriso karon sa gobyerno aron makaapil sila sa sabot-sabot sa Kalinaw. Ikaduha, ibasura ang terrorist designation sa NDF, CPP, NPA o sa mga opisyal sa mga rebeldeng komunista. So, ang Duterte ni ipabasura sa CPP. Ikatulo, pagbungkag sa NTF-ELCAC. Lisod-lisod ni. Kaya ang pangurobas NTF-ELCAC si Vice Presidente Sara Duterte Carpio na. Musamot kasuko ang mga Duterte kung bungkago ni sa administrasyong Marcos. So mauna ipipilas mga kondisyon sa Communist Party of the Philippines sa pag-resume sa sabot-sabot sa Kalinaw uban sa tali sa gobyerno o sa mga rebeldeng komunista.
na pasado alas 6 na samtang nag-record ko ini niya, nahibaw ko nga nauwahin na ni kay i-upload pa nako, maabtan pa ni pila ka minuto sa pag-upload. Ato lang pasiklapan ang mga panghitabo sa gawas sa nasod, no? Ang highlight na lang, dugang na po ka mga hostages sa Hamas ang gipalingkawas sa ikalimang adlaw na sa ceasefire dito sa Gaza. Maayo ning balitaan, naglakip sa gipagawas usa ka bata, siyam ka babay, usa ka Australian national, duha ka Argentinians ug usa ka Filipino citizen. Sa ikaduha na ni na Filipino na gipagawas. So pila man ni tanan ang gipagawas, na po ka Israeli hostages, naglakip sa bata og siyam ka babay, ya dunay duha ka Argentinians so 12 ug usa ka Pilipino so 13 ang tanan nga gipagawas sa Hamas. Mauni ang kalambuan sa ikalimang adlaw sa ceasefire tali sa Hamas ug sa Israel. Ang mga bihag gitunol na nga sa International Committee of the Red Cross. Ang Israel ni-release sa dayon sa ilang mga piniriso, 30 ka mga piniriso ang ni-release sa Israel, naglagip sa 15 ka babae o 15 ka mga bata. Puno ni sa gi-release sa ikapat nga adlaw nga ceasefire nga wow ka mga bata, usa ka 18 anyos ug duha ka mga inahan ikan sa kibbutz community gi-release sa Hamas. Ang ilang release nakahimo ng 74 sa tanang mga bihag nga na-release gikan sa 240 nga ilang gidagit atong Oktubre 7. Sa ilo amurag mupasilong ko kay nag-uwan diri sa nagilang samtang di pa man ni maputol itong broadcast, magsige lang sa atahan mo kusog na gid ang bundak sa uwan. Samtang si Pope Francis ato lang ning isalingit ni kanselar sa iyang umabot nga biyahe sa Dubai kay ingon ang mga doktor di gyud luwas para sa Santo Papa nga mobiyahe tungod sa iyang flu-like symptoms. Ang 86 anyos nga Santo Papa kansang pagpanalipod sa environment maoy usa sa cornerstone siyang napo nakatuig nga pagduma sa kalibutanon nga simbahang Katoliko. Ang plano unta na mahimong labing unang Santo Papa makatambong sa UN Climate Summit na sugda na karong Biyernes, karong semana dito sa Dubai. Siya untay mohimo sa usa sa mga keynote speeches unya sa Sabado sa pagbuylo na sa kalihukan. Ug itakda unta ang Santo Papa nga makigtagbo sa 30 ka mga opisyal apil na ang 20 ka mga heads of state o uyugan siya doktor o nurse. Pero matod sa Vatican, bisag di makatambong physically si Pope Francis, muhangyo sila sa United Nations. Si Pope Francis makapadangat gihapon sa iyang mensahe. So arrange na karon sa UN, mahimo ba si Pope Francis makapadangat sa iyang mensahe bisan pa sa kakulian siya paglawas. Gikan lang siya sa Vatican. Di siya physically makatambong sa kalihukan dito sa Dubai. Arin nata sa National Basketball Association, ito ang manang uwan, so makatiwas ni alita. Ano yung resulta sa mga duwa sa NBA gahapon? Ang Washington Wizards naubatok sa Detroit Pistons 126-107. Ang Portland Trail Blazers naubatok sa Indiana Pacers 114-110. Ang Philadelphia 76ers nilubong tagaliog sa Los Angeles Lakers 138-94. Ang Utah Jazz naubatok sa New Orleans Pelicans 114-112. Ug ang Denver Nuggets nidaog batok sa Los Angeles Clippers 113-104. Napilde nilang Nikola Jokic sa paubaran silang Big Four sa Clippers, Kawhi Leonard, Paul George, Russell Westbrook ug James Harden. Og niya schedule sa mga duwa sa National Basketball Association karong buntag sa atong oras sa Pilipinas. Alas 8:30 karong buntag ang Chicago Bulls manung sa Boston Celtics. Alas 8:30 sa karong buntag Atlanta Hawks manung sa Cleveland Cavaliers. Alas 8:30 karong buntag Milwaukee Bucks manung sa Miami Heat. Alas 8:30 karong buntag Toronto Raptors manung sa Brooklyn Nets. Alas 8:30 karong buntag ang Charlotte Hornets manung sa New York Knicks. Alas 9 karong buntag ang Oklahoma City Thunder manung sa Minnesota Timberwolves. Alas 9:30 karong buntag ang Houston Rockets manung sa Dallas Mavericks. Ug alas 11 karong buntag ang managsilingan ng Golden State Warriors manung sa Sacramento Kings. Nasa NBA gihapon si LeBron James nakahimog bag-ong kasaysayan, iyang nalabwan si Kareem Abdul-Jabbar og laing NBA record. Iyang nalapas ang league mark ni Jabbar sa total minutes played. So di lang siya kinadaghanan og puntos, karon siya na kinadaghanan og minutes na naduwa sa National Basketball Association.
Gitakda ni Jabbar ang record 66,297 sa regular season of playoff games. Nalabuan ni James si Abdul Jabbar sa first quarter pa lang sila duwa. Lubog sila sa Philadelphia 76ers gahapong adlaw. Si James mao'y labing unang NBA player nga nakaabot og 39,000 career points o padayon siyang ni distansya sa karaan niyang record na 38,387. Si Abdul Jabbar mao gihapon nangu. Labaw gihapon ni LeBron James ug ni Will Chamberlain sa NBA record for field goals. Nakahimo siya 15,837 ka field goals. Pagsud ni LeBron sa duwa batok sa Sixers gahapon doon na siya 14,304. Sa total labaw si Jabbar niya og mga 1,500 ka field goals. Si LeBron mao na hinuoy nagkupot sa record sa field goals made sa playoffs. Dunay 2,872. Si LeBron James ikaupat sa NBA all-time assists list. Ang nag-una si Chris Paul, ikaduha si Jason Kidd o ang record correction, number 3 si Chris Paul, number 2 si Jason Kidd o ang number 1 o may record holder si John Stockton. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, pagsunod sa atong programa bisan sa atong mga kakuliang teknikal gikan diri sa isla sa Sumilon sa lungsod sa Uslob, duol sa habagatang Tumoy sa isla sa Subo, kini si Leo Lastimosa. Manghinaot na padayon mo nga makigpisog aron sa pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan makaangkod sa kahigayunan pagpumul sa labing gawaston, labing makiangayon ug labing lig-on nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan? Daghang salamat sa imong pakiguban.